dara ko mama oh. Dara ko mama mga sisi. Ayo. Wala mga steamer. Wala mga steamer. Nagkukay lang iro mga sis. Ayun na doon. Ma, tuloy lang ang steamer ma. Ay ginoo ko mama nabisti sa mga ulak. Ring naman ko doon. Mga iro ay mga iro kung mama pating nagkuha. Muna nga mga kawatan mahadlok man ni diri. Oh, tidak mo. Ramidos. Kita kali mga sisa mga iro. What? Ha? Mainit. Si inahan. Ano mo inahan? Uli namin sa amo kay katamong plano amo nang buhaton. Uli na ko. Usa iluto? Muli lang